Nay Aul. Aman. Dako kayo? Ha? Hey. Gipatay na semaya na ba? Patay ni bayaw. Apa namatay no? Lihok pa. Ano buhi ba? Nakong mata. Kuha po na yung daragon na ba? Berting nakuang mata. Kuha ang tugdagon na. Ano tugpaw na siya? Basin ikaw no. Ako pa isa na ilahin. Ni tapay. Nasangit ang gabi sa. Karo ba kagbantay ni Brad? Karon pa survey nasangit ini. Wah nga. Nakakita mig ka ng ako to sa ning langgam ni. Ipadol. Wala guys. Ay buwal. Ay John. Ni. Ayaw. Ina. Siyo. Langgam nga iring mana? Mo to langgam nga ireng? Oh, langgam nga iring. Kuya atong langgam og naong oy. Sa una sa mga bukid nga. Pieces endangered ra ba na? Nga endangered pieces. Endangered pieces. Nakuha oy. Karon ba nakita ni Brad? Karon pa dugan Ha? patay na. Mga unsa oras nga nakaplagan nimo? Alas 3. Mga alas 3? Nabali gani. Nabali? Oh. May kay na imong nakitaan. Ay gali kita nako, mabuhi pag siya. Oh, apa na kita patay gina. Patay siya. Ayaw, dako kita pasalamat nga atong nakitaan ng unsa ning langgaman eh. Mura man siya iring oh, pero kabalo man mi nga bawal gini sa patyon. Kay kabalo mi nga endangered species. Ya, amo na ni sa buhian kay amo ang nakitaan sa humayan sa tunga-tunga sa humayan nga nabitik siya sa humay. Unya, among siyang giluwas. Ako man nang Dako kay pasalamat. Istoryahon taning kuan daw, langgam. Si bayaw, pa istorya si bayaw. Istoryahon taning suggest langgam. Basta-basta gid ning langgam, kay gawas gid si Pons kadugayang kuan. Sus kaluin taon ng langgam. Pasalamat ka langgam. Ano signon? Pero buhian ra ka namo. Buhi. Ako ano na. Buhi oy. O kinsa to ganahan man nanawan ning langgama, alhin mo dire kay amo ning buhian. Unsa? Dili ni buhian, buhion na niya. Buhian man na daw? Ayo bawal ra man na. Dakpon ka sa dinar na. Iya tagan Ha? Philippine Eagle? Ipos ka ron. Halo para daw. Iya ipos Bawal. Nabalik na siya?